Hello guys, so karon jud guys, adlaw jud sa mga inahan karon guys. So it's Mother's Day. O karon guys, sad guys kay May 12. So Mother's Day jud na siya guys no. Og naasad ko gibuhat nga message para sa ako ang mama. So akong basahan guys para sa inyo ha. Happy Mother's Day to my great mom ever. I feel so blessed to have you as my mom. Thank you for always believing in me and doing so much for me. I love you so much, Mom. Nara guys, oh. Pero bisan pagpangit ni siya guys, kinasing-kasing gyapon ako ni nga gibuhat para sa akong mama guys kay love man ako akong mama. So dapat jud guys nga palanggaon jud nato ato mga inahan kay sila bayay nagpalangga sa tua, sila ay nagtabang og atiman sa atoa, nagpa-eskwela. So bisan pag giunsa pa man mo nila pagbunal guys, okay ra na guys kay ilahan ng tambag lang nila sa inyo ha guys. Tambag lang nila sa atoa guys. Kay para pagdako nato sakto din atong gipangbuhat tanan. So dapat mahalong jud nato atong mga inahan. Happy Mother's Day sa tanan nga mama dalhi sa kalibutan. Og sa ako kong beloved mother. Og labi na pud sa akong mama ba, my beloved mother. Nga maoy nagpangga og nag-atiman sa ako Sa tanan jud nga mga mama dalhi sa kalibutan, Happy Mother's Day jud sa inyo ha. Saludo jud ko sa tanan nga mga mama dalhi sa kalibutan. Grabe jud kay na nilang sakripisyo. Mga mama, grabe jud ninyo nga sakripisyo para sa inyong mga anak. You are the best mother ever. Happy Mother's Day sa tanan. And that's all. Happy Mother's Day!